Real talk, igsuon ko. Kita ba? Kusog kaayo ta magminatay og ampo ko na atay pangayoon sa Ginoo. Kada pang kumahimo pa lamang imong birahon ng Ginoo gikan sa langit madungog lamang ang imong pag-ampo. Apan, subok kaayong pamalandungon nga ngato ang giampo sa Ginoo, mao man usab ni ang atong gamiton nganong dili na ta kaampo o kasimba balik sa Dios. Pananglitan, pag minatay kag ampo nga unta matagaan kag anak kay dugay namong walay anak, o di ba kaha mamaayo ang imong pagpanganak o himsog ang bata. Gidungog sa Dios ang imong pag-ampo. Apan muuna pod usab ni ang rason nganong dili na ta kasimbag kam ampo balik sa Dios. Father, naa manggugkoy anak nga gipatutoy, naa manggugkoy anak nga giatiman, naa manggugkoy anak nga gibantayan, may padi ay walay anak, kay sa una magminatay kag ampo, simba, dagkot bisang asang simbahana. Ang uban, magminatay og ampo nga makapasar og board exam, magpa-blessing og ballpen og lapis, dagkot tamas ginhawa bisag asang simbahana. Magminatay og ampo nga unta madawat ta sila sa trabaho o naa sila'y negosyo o panginabuhian. Gidungog sa Dios ang ilang pag-ampo, lipay kaayo sila. Pero maupod ni ang hinungdan nganong dili na sila kasimba, kaampo balik sa Dios. Ay Father, naamang ko'y trabaho, mao di ko kasimba, naamang ko'y klase, naamang ko'y duty, naamang ko'y hayupan nga lalugan, naamang ko'y tindahan. May pa di ay walay trabaho, kay sa una magminatay kag ampo tamas ginhawa. Igsuon, ang Ginoo dili tindahan nga kung naa kay paliton makaadto ra ka bisag unsang orasa, adlaw o kanus a kaganahan. Ayaw himuag tindahan ang Ginoo, kay dili tindahan ang Ginoo. Kung naa man kay pangayon o wala, pag-ampo. Kung naa man kay problema o wala, pagsimba. Kung naamang kay panginahanglanon o wala, pag-ampo, pagsimba. In good times and in bad times, ihatag sa Dios ang para sa Dios. Pinaagi, bisa na lamang pag-ampo. Aron, matag adlaw, mapanalanginan ikaw. Amen.